Sayo kay nangabre ang okay. Sayo kay giabre ni Odette kadlawon pa. Kaulan na pod, kaulan na pod. Dugang na pod sa tubig. Undang na tawon Odette. Gabi nagkakasog. Balik atong-atop guys. So guys, isulod na ang tubig, ni tabok na sa dalan. Kanina dito pa nadapit karon, isakan na siya dire. Ang high tide na to 9 o'clock. So mga 8 naman bro. So amping na ta, amping guys. Sulod na siya sa Amparos oh. So yung ani ka damage dito sa Amparos. So, grabe ha, presko kaya nga mga dahon ang nahulog. So guys, wala pa 15 minutes sa last na tong gikuha ka nga video dito sa may entrance. Nisulod na siya ang atong high tide 9:30 or 10. So taas pa ng tubig, tubig taas ang tubig. Ante dia wire is everywhere. Wire poste tumba. Wire so on. Ay kapang wire. Ano likod oh, tulod ng tubig sa likod. Hi guys, okay. So yung aning kaimtang rondere at bang sa Pimakbi. Itaas na ang tubig, itaas na ang baka. Oh, ang baka nakabuhay na, wala na busy. Okay, ligo sa ulan. Kawalay tubig sa bawat. So mga rescuer na to, mga rescuer. So atong evacuation center dia. So kanin siya at bani sa Ace Hospital. So slowly na ta kay slippery when wet. Grabe tayo. Wala ako, nakuha na ako. So yan, natin ito.
guys, sa ubang bakery close. So nataron din sa Patis. Napalit nila mga signage ato Changi ang uban close pa ang manedri ang kaimtang road sa atong public market sa Bayawan. Shout out yan, ibuting oh. Rain or shine, rain or shine. Murag si biyahe ni Juan. Tawa ang Cebuana Luwilier. Dire dyan, dito din. Guys, dito guys, traffic pagka-destroy. Terrace terminal na. Hindi, dito nga niya sakyanan diya. Patong okay, nagba. Pagsi atong mangga. Wow. Sayo kay na abre ang okay. Sayo kay nga abre ni Odette. Kadlawon pa. Yun, kaya lang siyang ang plywood. Matusok hindi ka. Diradong pitron. No, taas na yung tubig buds. Taas na yung tubig buds ko. Nanulod na sa pagahan. Na ang Mercury, open na dito. Open na ta, Mercury Drugstore. Enjoy na sa dito. Airport sa mga buko. Ay, agi diri dyan. Lalong. Sige. Ha? Bakit na? Yeah. Ilan dating sulod na to? Sulod na. Kato, 50 na to. Yan na wala ka. Grabe oh. Nalumos na? Ah, gitugnaw. Loya. Basta baka dahil tugnawon, ihawon. So, ang ubang baka dili magpatugnaw-tugnaw. Naano dili tumba. Asyo. Tumba ra na. Morning. So. Pasalamat sa kinabuhi. Sa mga marites. Kasi sir. Pusta? Bakit kayo? Asa nyo balay? Kira. Taga asang ang tubig? Ha? Tapos sunod na taga 1 meter kapin. Oh. O kumusta ang balay? amin na kami na sa taas pod nga kwan. Putsugag hangin oy. Grabe hangin gyud. Saya naman ang tao. Ayaw tingali. Boss. Okay na, boss? Okay kayo. Salamat na lang puting oh, libre ning quandri. Shout out ya. Palim sakay. Swerte God nang balhin. Ang poste, tumba ang poste, ang baboy, ang lechon nun, barato na lang. Wa nang puy gapoy Ito patay, oh. dyan. Ano, balaya ba na?
damage sa Maya Gracia. So ni si Odette ni sulod sa pawn shop. Guys, nataron diri sa Baybay sa Bayawan. So atong ipakita guys ang experience nato sa bagyong Odette. So gabi guys, December 16 sa alas
gis sa gabi siya ni atake sa Bayawan. So grabe kayo among atop na tangtang. So atong ipakita ang baha sa Bayawan nga dako kayo ang kabirin sa baha sa Bayawan ay mga balay nga nangawala ang mga atop, mga signage sa Cebuana Luwilier sa RD Phone Shop ug katong uban pa nga nangatangtang mga canopy nga nakapalit, mga sweaters nga cubicle nga kulob ug napad may uban mga balay nga kulob pod. So guys, amping ra pirmi guys. Salamat sa paglantaw. Don't forget to like, share, and subscribe. Dayon, don't forget to click the bell button para updated mo sa latest na to nga video, hindi mo maulahi. So bye bye, amping. So bye bye Odette, ayun nagbalik Odette.